tapad, maayong gabi. Smile sa imong tapad. Perting bisiha ang pagadian, dili kalusot halos mga sakyanan. Sampo lang na akong madako na kayo ang syudad sa pagadian. Ilabihan ka bisi ka ganina. Salamat nga niya ka. Lingaw kayo dito sa gawas. Pero mas lingaw dire. Kay kaning atong gianhi dire, mo'y tag-iya sa tanang kalingawan nga dili matapos. Walay katapusan. So welcome tonight sa atong third service. January is almost to end. Murag dili lang tumibalan, matapos na ang January. Sulod na dahil tag February. Dahil pag February, March, April, May, June, July, August, September, mahumana po ang 2020. Pero di lang sa tana. Manindog sa ta for the word of God. Anita sa Book of Hebrew, ang writer ani is unknown. But the Book of Hebrew is one of the letter, masulat diri sa bagong tugon. Hebrew chapter 12, verse 25 to 29. Diretso na ako basa sa Bisaya alang sa mga naay Bible. Kinsa may naay Bible diha? Okay, unsa man na yung version diha, kauban ako basa sa imong gitindugan diha sa pulong sa Ginoo. Busa pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kay katong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios, dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog ka na adto sa yuta, apan karon nagsaad siya. Pakurugon ko pag-usab dili lamang ang yuta, kung dili ang langit usab. Verse 27, ang pulong pag-usab nagpasabot, nga ang tanang binuhat uyugon, ug kuhaon aron kadto lamang dili mauyog, maauray magpabilin. 28, busa magpasalamat kita, kay nakadawat man kita og gingarian nga dili gayud matayog. Magpasalamat kita sa og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapaimot kaniya uban ang pagtahod og kahadlok. 29. Kay ang atong Dios sama sa kalayo nga musunog gayod. Let's pray. God, thank you kayo. Other side of your being a God, di lang ka maluluyon, may gugmaon, but you are all-consuming fire, God. Salamat Ginoo nga. Di lang may makaila, buutan ka, maayo, mahigugmaon. But the other Lord, we are a justice God. So tonight, Ginoo, among gitugutan imong pulong, nga mo ministeryo ka na mo, basin karon dahil uban, first time makadungog. Salamat Ginoo, nga kinabuhi ni para sa matagusa. O ang imong pulong Ginoo, mo ministeryo sa among kinasuluran, aron imong kabubuton mahitabo sa among matagusa ka kinabuhi. Among gitugyan kining oras sa di kanimo amahan, salamat sa pagpasabot sa espiritu nimo Ginoo sa matagusa namo. Dalaygon ka, himayaon ka sa mong taliwala. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mingog, amen. Lingkod mo palihog, Maigson. Kay balus ako gamay, alang sa mga leaders nga under sa 144. Leaders under sa 144, doon na tayo meeting karong Martes, alas 7 dire. 144, buot pa sabot 12 sa akong 12. So meeting alas 7 dire. Makiskot ko karon may tungod sa unshakable life. Unshakable life. Dili mauyog nga kinabuhi. Ganahan baka nga dili mauyog ang imong kinabuhi kung magatubang kag mga dili kasarangang pangitabo nga moabot. Nang dili baka magkurog nga murag na kasabot, mura na kag mawad ang paglaom or mura na kag gikan sa ulo nga to sa lapalapa murag gakurog ka. Karong gabi una pamati og himo ang pundasyon nimo ang ipaabot sa Ginoo sa imuha pinaagi sa iyang pulong. Now, wala malilong sa atong mga mata ug wala malilong sa atong mga dalunggan tungod kay karon ko anak kaayo kanang
open na kayo ang tibok kalibutan, na tayo makita sa mga news sa television nga na naghisgot may sa tibok kalibutan, updated na kayo, CNN, World News, tanan nga kuan nag-update sa kalihukan sa kalibutan sa atong mga television. Ang naitabo sa atong nasod o sa gawas sa nasod. Kung atong di tayo na wata kay malinga sa end of 2019 o pagsulod sa 2020, kung balikan ni nato, naka-experience og linog ang Mindanao. Jansan, Cotabato, Lanao, Davao del Sur, bisan pa sa Davao. Ngani, salamat sa Ginoo wala kaabot sa pagadian. Pero naka-experience po ta diri og linog 1976, di lang linog na itabo kung dili tsunami pagyod. Daghang kayo ang biktima og casualty ato nga nga trahedya. So, linog diri sa Mindanao, sa Visayas, Bagyo, ngani katong nakawali nato diri nga gikan sa Tacloban, distress kayo sila tungod kay daghang kayong nahimong biktima pod sa bagyo. Og di lang kana pagsulod sa 2020, ang Luzon naka-experience pagbuto sa Taal volcano. Ngantod karon nagpaabot pa nga dalas nga buga or buto diin mo gawas na mga bato, nagpaabot sa kanag-silent ang volcano. Sa laing nasod, kung atong tanawon ako lang mong give-view karon tungod kay nag-lake of foundation sa atong kinabuhi. Samtang musulog ta sa year 2020, going to another decade sa kalibutan. Every 10 years is a dekada da siya. So ang 2020, mo ni sinugdanan sa dekada sa 2030 and na 10 years diri sa kalibutan. Imagine ka, pertinang dugaya ang kalibutan. It will only 2020 na ta. So, nag-lay ko foundation sa month of January, aron ma-ready ang atong kinabuhi sa atong sudlon o atong experience nining tuiga og sa maabot nga mga tuig. Balikon nako sa laing nasod, wala malilong nato ang sunog sa Australia, nga hangtod karon wala pa mapalong. Almost 6 months na nga sunog. Og mga refugees karon nakatag sa almost diri sa Asia, daghang kayong mga tao sa nasod nga migawas sa ilang nasod tungod kay ang ilang nasod gubot, ang ilang nasod ilang panggobyerno dili na makahimo sa pag-sustain sa mga tao. Ngani sa pag-attend ako sa meeting dito sa Davao, sa mentoring namo last Sunday, nakita nako nga dunay tawag ang Dios jud sa Philippines to send missionary sa gawas. Og dito sa Davao, almost daghan-daghan na dito, napadala nga missionary, kay daghang kayong refugees di ay karon sa atong tribuha, nga sangyawan sa pulong sa Ginoo. Ngani ang atong nasod, nag-offer si Duterte, President Duterte, nga mo accept ta mga refugees diri sa Philippines. Og until now, ako kabalo kung naana ba. So, sa laing nasod, kagubot, naapoy baha nga, naabot na sa kinasyudaran na dito'y kanang snow nga, grabe kayong snow pod, no? Lain-lain nga pangitabo sa tibuok kalibutan. Og lately lang sa diyang gibombahan sa Amerika, ang usa sa mga highest ranking official sa Iran nga nag-assign sa Iraq, di namatay, og mibalos ang Iran. Gibombahan po niya ang Iraq. Dayon, may gani salamat sa Ginoo walay nang amatay nga mga American soldiers. But somewhat para nako wala gyapon ko magkumpiyansa tungod kay kung maghilom-hilom lang basing dunaon niya mo buto. But maingon lang ko nimo sa pagkakaron. Muatubang mangyud ta sa malisod nga panahon, kay niya namang yung aning panahon nga malisod. Di na ta mag-expect pa, nga mas mo kanabitang mo kalma,
ang pangitabo nga atong nakita karon, bagyo, linog, butos bulkan, na ako'y nabasa nga dunay 44 volcanoes nga active karon, nga murag nag-synchronize silang mumuto. Naadi ay sa ilalom, bisan pa ka ng sunog mga igsoon, dili exempted ang Philippines, kaya ang sunog wala gagikan sa pagdagkot sa unsay dagkot, kundi sa ilalom nagsiga na. The earth is almost to be burned. Ingon ani ang kalibutan na itong gipuyan, almost to end. So dili na ta mag-expectar pa nga wapo ta kabalo kan maabot diri unsay maabot diri sa pagadian, no? Unsay allow sa Ginoo. But ang pagbalik man gud sa Ginoo o pagtapos sa kalibutan, giksusama sa pulong sa Ginoo sa usa ka babayi nga tali-anak. Kung ang usa ka babayi nga buros, hapit na siya manganak, dili na gyud na muundang ang sakit. Di na gyud na muundang mo samot nagkasakit ang pain labi na kung di pa nang ang bata na ang ulo bitaw kinahanglan nagbugag gina para mo gawas. So sakit gyud na kayo. So gihulagway po na sa mga pangitabo nga mas magkasakit. Tukod ilhana na, di mailhan na sa hapit na pagbalik sa Ginoo. So kay mga tubang mangyud tanining malisod nga panahon, nagkinahanglan nga atong kinabuhi mahimong unshakable. Dili matayog. Inay mong tapa, dili matayog. Kanang dili matayog nga kinabuhi. No, tungod kay musugot ak dili. Mo yung tagsimba ko di na maabot. Pero wakatubang mangyud tani. So, let's ready for ourselves. Atong i-ready atong kaugalingon, atong i-appeal atong pamilya, atong influence atong mga loved ones tungod kay importante nga makabaton ta aning unshakable life. Nagbasa ko sa verse 26 to 27 sa book of Hebrew chapter 10. Diin naghiskot ang Ginoo. Diri sa TPT Passion Version, ingon siya, the earth was rocked at the sound of His voice from the mountain. But now, ang tanang mangingog, now, He promised. Kinanglan makasabot ta, nga unsay mga promise or mga saad sa Dios matuman gyud na sa iyang panahon. So nagingon siya dire, now He has promised, once and for all, I will not only shake the system of the world, but also the unseen powers of the heavenly realm. Giuyog na sa Diyos ang kalibutan in the Old Testament. Babasahan na ito karon, ako mong basahan, ana. But nag-promise ang Diyos, gikot po niya sa book of Isaiah, may tungod sa pag-shake, pag-usab sa Diyos sa kalibutan, sa langit ug sa yuta. Now, this praise once and for all clearly indicates the final removals of the things that are shaking. Mga butang nga mauyog. So makita na to, unsa mga butang nga mauyog. That is the order. So only what is unshakable will remain. Ang di na mauyog mo ay magpabilin. So unsa di ay ang gibuhat sa Dios sa atong panahon. No? Sa nangagi mga tuig, nasagdan na to nga, murag lain naman ang panahon. Daghan na kayong nakarecognize nga, dili na ni normal ang atong timing ng puyo ta. Dili na ni siya kasarangan. Lahit na gyud kaayo ang panahon na to. Unsa di gibuhat sa Dios karon sa kalibutan? God is shaking nations. Nagtayog na ang Diyos sa mga nasod, mga panggobyerno, ang mga sistema, ang ekonomiya. Nagtayog na ang Diyos, pinaagi sa gubat, kalamidad, klima. Mga tao are hungry, distressed. Sa kalibutan, sinati ang mga tao, gutom, libog, kanang, hadlock, fear, no hope, properties na nga wala, land na nga sunog,
business na nga down, bankrupt, lives are lost na nga mga kinabuhi. Yes, na ay pag-uyog. Let's see the pictures nga ron nga kung gustong ipakita. Mga pictures lang na nga gusto ko makita sa tuwa. Kung wala na nangitabo na to, but ang atong prayer makapaligon po nila. Okay. Gamay lang na nga mga pictures nga nahimo na kung mapatanaw sa tuwa. Bisag wala ta padala ginabang, but our prayers makaabot sa ilaha, ang Diyos makahimo sa paghatag og way para sa ilaha. Siguro sa pagkakaron, kanang naapektaran sa kalamidad, apektaran sa gubat, sa pagkakaroon dunay mga hinabang nag-abot. Pag-example, sa mga nalinugan sa Mindanao, ang Tagaluzon padalag tabang diri. Karon na pod nga nabuto na pod ang bulkan sa Taal, ang taga Mindanao ning tabang na pod sa Luzon, nagtinabangay. Ang mga nasod nga dunay problema gitabangan sa ubang nasod, padala sila. But ang akong pangutana, kung ang tanan na maka-experience ni ining panghitabo, kinsa pa man ang mutabang. Asa man ang tao padulong. But karong gabi una, ibutang sa imong kasing-kasing ang itudlo sa Dios kanimo karong gabi una. Katawhan sa Diyos, Happy Church. Importante nga atong buhaton karon, ang angay natong buhaton. Kung wala pa nato nabuhat, buhaton na nato. O kung nabuhat nato, padayon natong buhaton. Tungod kay ni anata sa malisod nga panahon. Unsa di ay atong buhaton sa atong personal nga kinabuhi, aron ta makabaton og unshakable life. Nga kung moabot man gani kining panghitabo nga dili na to kapugngan, doon na patay hope, ug doon na patay paglaom, ug doon na patay tabang nga ma-expect. Dili sa tawo, dili sa gobyerno, kung dili sa Dios nga atong gisimba, go atong gipakpakan ni aning dapita. So kung nasa tanan, to have an unshakable life. 2020 onward. 2020 onward, number 1, never refuse to listen God's word. Never refuse, ayaw gyud og dumilii ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Because verse 25, the same God who spoke on earth from Mount Sinai is the same God now speaks from heaven. Sa to ang atong Diyos, wala ipalilong niya, wala niya itago ang iyang gustong buhaton, ang iyang kabubuton, ang transition, ang timeline sa mga tao nga nagpuyo diri sa kalibutan, wala gililong sa Diyos. Wala po gililong sa Dios ang iyahang kung kinsa siya, iyang gipadayag ni nga to sa tao.
So kung atong tanawon, importante kayo na to have an unshakable life is to continue padayon, padayon, padayon. Liguno na to ang atong spiritual life. Tungod kay sadyang nakabaton ta ni Jesus as Lord and Savior, atubangan sa Dios espirituhano na ta nga tao. Listen, og ang espiritual nga tao, maura ni mga tao nga kung ang pulong sa Ginoo mahimong patukuranan og lig-on ni tiglom sa iyang kinabuhi, maura ni dili mauyog. Only the word of God will remain. So importante kay sa Dios nga kitang katawhan niya, dili ta mo undang sa pagpaminaw o pagpaminaw, because faith comes from hearing and hearing the word of God. Ang pulong sa Ginoo dili reliyon. Ang pulong sa Ginoo dili ni siya mag-separate sa tao. Muna ingon siya nga, usa ra man ka Bible nganong daghan mag-relihiyon? O baka kapangutana? Usa ra ka Bible pero daghang ang reliyon. Pero magpasalamat ko sa Ginoo to kay wala na ko maili ang Dios diya sa Biblia sa usa ka reliyon, kundi nailhan ako ang Dios sa Biblia sa personal nga paagi. Hello. So igsoon ko, importante kay sa Dios nga ang pulong niya mahimong kinabuhi nato. To kay di nato mapugngan nga di wa gyud tay makuptan unya nga butang, wa tay makuptan nga trabaho, wala mawala ning tanan. Kay uyugon sa Diyos ang mga butang nga mauyog. Uyugon niya. Yan kuhaon. Tungod kay ang gustong ang matang mo barog nga lig-on ining tao panahon na are the people who have the word of God. Unsa day time, unsa day ang unang higayon nga gipakurog sa Ginoong kalibutan. Tanaw nato ang Exodus chapter 19 verse 9 to 14. Exodus 19, 9 to 24. Tugutin lang kung mabasa. Ay lang nagibutang palihog da para maka-attention mo basa. Mao ni nangitabo sa Old Testament, ang Dios dunay piling katawhan nga mao ang mga Israelites. Ug sa lain pa na nga termino, mga Hudiyo. Mao na ang katawhan sa Dios sa Old Testament. Pero karong New Testament, gusto kong makadungog, naabay katawhan sa Dios dire? Sa New Testament, dili na rasa, dili na nasod, kung dili katong midawat o mito ni Jesus na Lord and Savior, katawhan sa Diyos. So sa Old Testament, doon ay katawan ng Diyos ng gipili, mao ang mga Hudiyo. Ug aron siya maka-communicate kay ang Diyos buhi. Amen? Nasingit ang Diyos buhi. Tungod kay ang Diyos buhi, gusto siyang makig-communicate, makikistorya sa mga tao niya para ipaabot niya ang kabubuton niya. Gusto niya ang mga tao makahibalo unsa ang iyang makaplis ayaha. So nigamit siya tigpamaba. Kanang mo sulti in behalf niya nga mao si Moses. So si Moses, makikistorya ang Diyos kang Moses, ug si Moses mo istorya sa mga tao. Then ingon ang Ginoo kang Moses, Moses, aron mo tuog yun ang mga tao nga nakikistorya ko nimo, gusto kong manaog sa bukid sa Sinai. Aron paibalon ako sila nga tinuod ako ang nag-istorya nimo. So listen ani. Ang Ginoo mingon kang Moses, muana ako kanimo pinaagi sa bagang panganod aron makadungog ang mga tao kanako nga makigsulti kanimo ug mutuo sila kanunay. Kanimo, mutuo sila nimo. O gisuginlan ni Moses ang Ginoo sa tubag sa mga tao. Ang Ginoo mingon ka Moses, adto ang mga tao ug ingna sila nga hinluan nila ang ilang kaugalingon karon ug ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang mga bisti ug mangandam sila alang sa ikatulong adlaw. Nianang adlaw ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita sa tanang mga tao. Butangig utlanan, libot sa bukid. Sulti ang mga tao nga dili sila patungason sa bukid o pahikapon sa tiilan niini.
patyon ang muhikap niini. Batuon siya og panaon og wala gayoy pahikapon kaniya. Tao man siya umanana, patyon gayod siya. Inigtingog sa trompeta, patunga sa bukid ang mga tao. Busa milugsong si Moses sa bukid o gipaandam niya ang mga tao aron sa pagsimba. Gilabhan nila ang ilang mga bisti. Og si Moses miingon kanila, pangandam kamo alang sa ikatulong adlaw, ayaw una kamo pagpakighilawas. Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog og nagkilat. Imagine no, i-picture na. Nagdalugdog og nagkilat, may bagang panganod sa bukid, ug nadungog ang makusog nga lanog sa trompeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tao didto sa kampo. Gidala ni Moses ang mga tao gawa sa kampo aron pagsugat sa Ginoo sa Dios ug mitindog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibok bukid sa Sinai napuno sa aso kay ang Ginoo mikunsad man niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hugno ug naglinog didto sa tibuok bukid. Ug sa nag-anam kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moses ug gitubag siya sa Dios diha sa dalugdog. Imagine ka, nitubag sa dalugdog. Nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadton niya si Moses sa tumoy sa bukid ug mitunga si Moses. Ang Ginoo mingon kang Moses, lugsong ug pasidan niya ang mga tawo sa dili paglatas sa utlanan aron pagtan-aw kanako kay kung himuon nila kini mga matay ang kadaghanan kanila. Bisan gani ang mga pari nga moduol kanako kinahanglan maghinlo sa ilang kaugalingon kay kung dili silutan ko usab sila. Unsay giingon sa verse natong gibasa? The same God nga mikunsad sa Sinai is the same God who is speaking to us now. Gusto lang na akong ipaila-ila ang Diyos nga atong gianhian. Nga kung manaog siya with all His glory, mga matay ang mga taong dili angayan. Sa dihang mi kanaog ang Dios dito ra gini sa bukid sa Sinai sa tumoy ra. Ang iyang porma kalayo, pero giingnan niya si Moses, Moses, walay mga tao sa ubos sa bukid, palayo. Mananap bisan kinsa, dunay boundary. Dili kaduol ang tao kay God is holy. Pasidanan niya, mamatay gid mo kung muduol. Ngani ko nakadungog ta atong sugilano ni katong nakahikap lang sa baka nga gisulod ang presensya sa Dios sa didayong-dayong gidayong pang presensya sa Ginoo sa una, gisulod pa og urna, nakahikap lang patay kay dili angayan. Gusto na kong ipakita sa inyo unsa ta ka privilege karon compared sa Old Testament. Tungod kay kung ang Dios mo tingog, niingon dayon sa diyang nitingog ang Dios, pinaagi sa dalugdog. Ang mga tao perting lisanga nangurog, niingon sila, Moses, pahiluma ang Diyos, ikaw na'y mustorya na mo kay mamatay mi kung ang Diyos ang musulti. Ug mayon ko ninyo karong hapon na, gabi na, kanang Diyos nga nakapakurog sa bukid sa Sinai is really a loving God. He humbled Himself. Gusto gyud sa Diyos mailhan siya. Gusto gyud sa Diyos makigkauban sa iyang katawhan sa bagong tugon. So unsay gibuhat sa Diyos? Aron ang mga tao di mga matay kung manaog siya. Nagpakatao ang Diyos sa porma pareha nato. Migawa sa tiyan sa normal sa usa ka babae. Diyos nagpakatao aron makaila ang mga tao, makahikap ang mga tao nga di mga matay. Hello? Makauban ang mga tao nga dili maunsa.
Ingon ana ang gibuhat sa Dios kanato sa bag-ong tugon. Mikanaog siya diri in the person of His only begotten Son, Jesus. Diri samtang miduol ta siyang presensya, nangurog mata. Nagkurog-kurog bata sa presensya sa Diyos. Nanghadlok bata sa pagsimba sa Diyos dire. Wala. Sa daang tugon, wala sila kay gayunan mo simba. I-ready pa sila, pero di sila personal makasimba. But God came to this earth aron makailatan niya personally ug makabaton tag relasyon sa usa ka Dios nga may gugmaon, maluloy-on nga Dios. He humbled himself, iyang gihahukas ang iyang pagka-Diyos, mikanaog diri siya sa yuta, aron ipahibalo sa tao, open na ang langit para sa tao. He opened heaven para sa tuwa. Kabalo siya nga nakasilot siya sa tao sa kamatayon, nasilutan ang tao, ini kamatay sa tao sa lawas mo atong impyerno, nasilutan tungod sa sala, kabalo ang Dios ana, and He came to save us. Mikanaog siya aron luwason ta, mikanaog siya aron makabotong tag relasyon niya, mikanaog siya aron makabatit ta siyang presensya, mikanaog siya aron makabaton ta sa iyang pulong. And the word of God, unsa ta ka advantage sa panahon nato, nang dili nato sayangon. Kung ang mga tao sa una nga wala mamati sa pulong sa Ginoo, wa nila tinud-a ang gisulti sa Ginoo, naabot ang punishment nila, unsa pa ka ta karon? Hello, nga ginaugan na gyud tag Dios. More than 2,000 years ago, nanaog ang Diyos. Ang tao nakahikap niya. Ang mga apostolis nakakuyog niya kaon. Nahimo siyang ordinary nga tao because gusto niyang mailhan siya. Gusto niyang ang tao makabatog relasyon niya. Gusto niyang mailhan siya sa mga katawan nga iyang binuhat. Giluwas niya, pinaagi sa gibuhat niya dito sa cross. Munang importante kayo na to, importante kayo sa Diyos, nga ang matag usa na to, ikiling na to, ang pulong niya, nga abli sa ato karon. Gi-open sa Diyos ang Bible, iyang gi-open ang pakigrelasyon kaniya sa presensya niya ug sa pulong niya. Dili pa ni nato hatagag dakong bili. Kung di nato i-value ang pulong sa Ginoo, sa pakaha ang abuton nato. Nga ang Diyos mi-humble na siyang kaugalingon. Iyahan ang open ang iyang kaugalingon para sa tao. Ang Hebrew chapter 1 verse 2 to 3, naghisgot ka na to Hebrew chapter 1 verse 2 to 3. Sa karaang panahon, ang Diyos sa makadaghan o sa nakalalaing paagi, misulti sa atong katigulangan pinagi sa propeta. Apan niining katapusang mga adlaw, ang tanan mo katapusang mga adlaw. Sige, ang tanan mo katapusang mga adlaw. Ni ana ka, apil na ka. Nagsugod ang last day sa Book of Acts. Book of Acts. Nagsugod ang last days. Unsa na ka karon? Ug ningon ang Bible, in these last days, ang Diyos nakigsulti ka na to, pinagi sa iyang anak. Kinsay anak sa Diyos? Si Jesus. Pinaagi kanya gibuhat sa Diyos ang tibuok kalibutan o gipili siya aron nag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Diyos ug diha gayod kaniya ang kinaiya sa Diyos. Siya ay mga nagkupot sa tibuok universo, pinagi siyang gamahan ng pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Diyos nga amahan dito sa langit. Unsay buhaton nato Happy Church 2020. Nagitagaan man tag pribilehiyo karon sa Dios. Mikanaog na gyud ang Dios para makabaluta unsa iyang kabubuton. Ang iyang pulong bisag wala ta kaabot nga miani siya gibutang sa Biblia aron makabasa ta. Unsa pa may nakulang sa Dios? Yan namang giablitanan. So unsa itong buhaton aron makabaton tag unshakable life 2020 onward, let us be hungry. Magutom na gutom ta sa pulong sa Dios.
Gukdo nato ang pulong sa Dios. Mga igsoon ko, ipatiglom nato ang pulong sa Dios. Atong ipagamot ang pulong sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Tugutan nato nga makaadto sa dapit diin ang pulong sa Ginoo madungga nato. Sa atong panimalay tugutan nato nga mahimong kaparte nato ang Biblia sa atong inadlaw nga kinabuhi. Ug sadang dunay panagtigom dili nato ikuan atong kaugalingon, don't refuse to listen to God's word. Doon ay makinaya sa uban nga kung naipulong na pulong sa Ginoo allergic na kayo. Adi lang ko anang pulong sa Ginoo kay mangigo man. Igsoon, ang pulong sa Ginoo buhi. Ug kay buhi man makikistorya ni sa kasing-kasing nato. Muna importante kaayo sa atong kinabuhi 2020 onward nga mabusog ta pirmi sa buhing pulong sa Dios. Gihatag ninyang free. Free ang pulong sa Ginoo. Di nato bayran, haguan lang nato ni sa pagbasa, sa pagpaminaw, sa pagpamalandong, sa pag-memorize sa pulong sa Ginoo. And let's love the presence of God. What a privilege. Unsa ka pribilehiyo. Sila sa daang tugon nga katawhan sa Dios. Dili sila wala sila ka-experience sa presence ni Lord. Kita, nakabati ba ka sa presensya sa Diyos sa dihang nagpakpak, nag-awit ka? Unsan niyo pakibalo nga nakabati ka? Ang mga tao nga nakabaton og relasyon sa Diyos, dunay connection sa Espiritu. Dunay connect. Kung makakonect ka, sa diyang musulod ka dire, mo simba, mo awit, mo pakpak, mo dahig sa Ginoo, mo connect ka sa Espiritu. Makonect nimo ang presence sa Dios. Tama. Sakto imong pag-anhi. Nakasulod ka sa presence ni Lord. May bala nimo kung nakabati ka sa presence ni Lord tungod kay ang presensya sa Dios sa diyang makonect ka, ang imong kalipay mag-awas ug ang imong luha motulo. O ang imong sulod mapuno. Matangtang ang mga butanga kanang kabugat, matangtang tong mga gubot because ang presence sa Dios maoy maghimog mudumala sa atong sulod. Munang importante kaayo siya rang magtigom ta na ata pagsimba sa Dios tungod kay nag-apasta sa presence sa Dios. Di lang ta mo ani di kay maglingkod ta nga unsa ingkod ta paminaw sa pulong sa do na tagi apas dire. Ang mga sa Old Testament dili sila ka-experience ani nga anytime nga mosulod ta maka-feel ta sa presence sa Ginoo. Sila wala unsa ta ka pribilehiyo. So kung ato ning taligaman i-taken for granted ni nato. Unsa kay silot abuto nato. Wala na niya ihikaw iyang bugtong anak yan ang gipakanaog. Naghambol na siya sa kaugalingon para ang mga tao ma-draw sa iya. So, igsoon, tuig 2020, himo ang imong kaugalingon. Ma-inlove ka sa pulong sa Dios. Daghan ra ba kaayong kompetensya nato karon sa pagbasa o pagpaminaw. Ang kabisi, ang social media, ang trabaho. But ingnon ta ka, if you want an unshakable life, don't refuse to listen to the Word of God. Daghan pa kayong ipaligon ang Dios atua. Sa dihang makadungog ta, makabuhat ta, o sarang mabuhat na to, makita na to ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Only the Word of God mauray magpabilin. Kabalo ba ka na igsoon? Pulong ra sa Ginoong magpabilin. Amen? Kung mauyog man ang mga kabtangan na to, only the Word of God magpabilin. Number 2, unshakable life. You must, number 2, don't turn back to God. Ayaw backslide. Ayaw biya sa Diyos. Ingay mong tapad, ayaw yung biya sa Diyos. Ha? Kung mubiya gani ka sa imong relasyon sa Diyos, mubiya gani pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mubiya gani sa pagsimba sa Diyos, sa Espiritu kamatuoran, ang imong kinabuhi,
kung mauyog, kung naiuyuganay na, dili maparihag yung ka sa uban nga wala magsimba sa Ginoo o wala kabalo sa pulong sa Ginoo. So don't turn your back on God. Kay kung mo turn back from God, nakigrelasyon na ka, nakabato na ka sa pulong sa Ginoo, nakadimdim na ka sa maayo sa Ginoo, then mibalik ka, mibiya ka sa Ginoo, dili ka makalikay unya sa unsay silot nga moabot. Hebrew chapter 3 verse 7 to 14. Hebrew chapter 3 verse 7 to 14. Mga igsoon, ay mga tao diri, mga igsoon, pagbantay kamo. Ang tanan mingog pagbantay. Nga walay usa ka ninyo nga magbaton og dautan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Mao ni atong bantayan. Dautan and unbelieving heart, dili matinuohon. Maunya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Hinuon pagdasigay kamo sa matag adlaw, ang tanan mingog matag adlaw. Wow, Lord, matag adlaw jud. Magdasigay matag adlaw samtang may kitawag pa nga karong adlaw. Aron walay usa ka ninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kung magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Ingnaay mong kaugalingon hangtod sa katapusan. Ang uban hantod ra sa 2019, ang uban handod ra sa 2018, nangawala na miya na sila sa Ginoo. Pila ka men and women ni sulod sa encounter, nakadimdim sila sa grasya gugma sa Ginoo. Apan asa na sila karon. Munang giingnan ta sa Ginoo mga katawhan 2020. Kinsay diri na sa 2019 iputas ang kamot. 2019, sige, ikaulaw. 2019, wow. Thank you, Lord. Kita tagya po na 20 hantod sa 2020. Don't turn your back from God, on God. Daga na kayong nibiya. Unsay hinungdan nga mga tao makabiya, makristohano, nakabaton og relasyon sa Ginoo. Anong mubiya? Unsay mga rason, nadaldal sa temptasyon, nadaldal sa sala, nibalik sa karaan, nabira sa kalibutan. Dunay nakita nga something diri sa church nga nahimong nakapandul niya, di na siya mga lagad sa Ginoo. Dunay mga pangitabo, abo siyang kinabuhi siya amubiya nako sa Ginoo. Ingon sila kung makristohanon hayahay, unsa man akong kinabuhi nibiya sa Ginoo. Pero unsay sulti sa ato, don't turn your back on God. Ayaw gyud og biya sa Dios. Kang mobiya ka sa Dios, asaman ka padulong. Mo nang sadyang nakigistorya ang Dios sa mga katawhan sa bagong tugon. Nagwali si Jesus, dagha na minaw, wala nakasabot na ang mga tao. Murag lalom-lalom na ilang nadunggan nga pulong. Namiya ang mga tao kang Jesus. Nang hawa sila, ning biya sila, ni turn back sila sa Ginoo. Dayon pagtanaw ni Jesus kinsay nabilin nga naminaw, ang iyarang 12 katinunan. Mananggingnan niya ang 12. Kamo, mubiya ba pud muna ko? Ningon dahil niyang matinunan, Lord, kung mubiya minimo, asa pud mi padulong. Ang pangutana pud nako nimo karon, kung mubiya ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kung mubiya ka sa pagsimba sa Dios, pakigrelasyon sa Dios, asa mapud ka po nito? Nga hangtod karon ang mga tao nga naka-experience og kalamidad, dunay nag-testify 27 years at yes siya, di siya mutuog Dios. Pero sa dihang ang iyang balay nasunog, tanang kabtangan niya nawala, nakatawag siya Dios. Asa padulong ang tao? Only God has, ang Diyos ramang naaragyod sa Diyos ang tanan. Amen ba igsoon? Nasa Diyos ang tanan. Walay nakulang sa Diyos. Matud pa sa book of Psalms, nagyon, ang Diyos akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Walay nakulang nimo kung magpabilin ka sa Diyos. Ayaw biya sa Diyos. Inay mong tapat, ayaw yung biya.
Ang uban makabiya kang iyang uyab, wala mo sugot. Ayun nagsimba dia, bulag po siya sa Ginoo. Katupong isa, igno po siya sa iyang iginikanan nga, kung magpadayon bitaw ka ng imong bagong relihiyon, dili nakakasaka sa balay nimbiya sa Ginoo. Gibaylo sa lugaw ang relasyon sa Ginoo. Pero ingnon ta ka, malisod nga panahon, aron ang imong kinabuhi, magpabiling ligon, ayaw gyud biya sa Dios. Ug ang Dios naghatag natog pamaagi aron mahimo tang dili makabiya sa Dios. Unsay pamaagi sa Ginoo? Ingon siya, pagdasigay hinuon kamo sa matag adlaw. Ang tanan mingog magdasigay matag adlaw. Kinsa may magdasigay matag adlaw? Kinsa may magdasigay? Di ba kitara? Amen ba? Di ba kitara ang magdasigay? Pariya man tagpagtuo. Si Jesus man itong Ginoo manluluwas. So, gisugo ta sa Ginoo, nga kitang mga katawan sa Dios magdasigay ta. Kabalo ang Dios sa atong time, unsay makapabugnaw nato. Makapabugnaw ang pagkinahanglan, pressure sa kalibutan, makabugnaw na. Pressure sa trabaho, pressure sa ginikanan, pressure sa uyab, makapabugnaw. So unsay paagi sa Dios, pagdasigay mo, everyday pagdasigay mo. Munang tinuod sa Book of Acts sa diyang may buto ang revival, kada adlaw sila nagdasigay, naa sa balay, naa sa simbahan, balay, simbahan, wa na sila manrabaho. Tungod kay, grabe ang pagdinasigay nila. Ba't dili ni nahitabo na to? Pero gitagaan ta sa Ginoo pamaagi, aron di takabiya niya. Dili takabiya sa atong kinabuhi nga gisugdan ni Ginoong Hesus, magdasigay kita. Ginay mo tabag, magdasigay ta. Magdasigay ta, amen. Ingon ang Hebrew chapter 10 verse 25. Hebrew 10:25. Dili nato undangon say paagi nga magdasigay. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo, hapit na mo abot ang pagbalik sa Ginoo. So, ang paagi sa pagdasigay is panagtigom. Ang tanan mo panagtigom. Kani atong gibuhat unsa ni? Panagtigom. So ang imong pag-ani dire makapadasig nimo. Og ang akong presensya makadasig nimo, og ang imong presensya makadasig nako. Mao na ginog pagdasigay. Kan gininang second service pagkanaog nako silong. Kay samtang sa akong mga devotional, doon na ipakita ang Ginoo nga mga naong sa mga tao nga wala na kay nakuha nakakita diri sa church. Pag naon ako sa silong, nakita nako to siya. Ako siyang ginan ka. Ha? Kabalo ba ka? Nga naghuna-huna ko nimo. Siya, day ba? Ingko, asa man imong bana? Siya ning larga na sa kayo barko. Kabalo ba ka? God, nagbutang sa akong huna-huna nimo. Gipangitak ka sa Ginoo siya. Bitaw pastora na arag ko. Ingko, yes, nakita na ko karon. Nakadasig. Nadasig siya. Niangat yang smile. Ingon anak di ayta. Magdinasigay. So ang atong panagtigom pagdinasigay, di lang tamang diri sa Domingo, mahimong magdinasigay. Sulod pud mo sa cell group, tungod sa cell group, doon na po'y pagdasigay. Duha og tutulo magtigom magdasigay. Kung naapod ta diri sa pagdian, doon na tay Sabado nga prayer, pagdasigay gihapon. Dagkang kaayong gi-open ang Ginoo sa church, aron ta magdasigay. Bot pasabot, dunay banding sa family sa espiritu. Kanabit ang banding, di ba? Kung doon na tayo pirming tigom, di ba? Magkailhanay ta o magkahalubilo ta. Di ba magkailhanay ta kung pirmitang magkitaay? Amen ba, Igsoon? So ang gingon sa Ginoo magdasigay, so dadihan di lang di ta aware, nga sa diyan mo abutan sa atong cell group, na imo di ay tang kadasig, og sila kadasig na to. Di ta mag-expectar nga mo adto ta dito, awa kung kumadasig, pero abo ka, sila nadasig sa imong presence. Labi na kung sige kag presence, ang imong presensya makapadasig. Ang training makapadasig na to. So di na to undangon. Kung ning undang ka, balik. O kung naana ka, padayon.
Ayaw gyud og kaluya sa panagtigom, usa ni siya kapaagi diin ang matag usa nato mahimong madasig ning katapusang kapanahonan. Usa po ni kapaagi nga masipararta sa mga butang sa kalibutan, mabisita sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Gamita imong resources, gamita imong sakyanan, gamita imong motor, gamita imong habal-habal, gamita imong tiil para makaabot ka sa panagtigom. Tungod kay mao na instruction sa Ginoo, kung di na mo buhaton, siguro min kang adasig naman ko. Kung ikaw ray nagdasig, hibaloi nga dunay makatawhan nga gusto pong madasig sa imong kinabuhi. Andalas, don't refuse to hear the warning. God speaks. Ayaw gyud og dumili ang mga pasidaan sa Dios sa dihang mo istorya siya. Aron malig-on ka, ang imong spiritual nga kinabuhi, ayaw gyud ni taken for granted ang mga warning sa Ginoo. Doon na dahil siya mga warning, mga igsuon ko sa Ginoo, diya sa 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 13. Palihog kog lista kung naglista ka. 1 Corinthians 10, 1 to 13. Mga igsoon, buot kong mahinumduman ninyo, nga ang atong mga katigulangan nga gipanalipdan sa panganod, ug milata sa dagat nga pula, pinagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga sumusunod ni Moses. Nagkaon silang pagkaon nga espirituhanon, nanginom og tubig espirituhanon, kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga may kuyog kanila, ug katong batuha, mao si Kristo. Apan bisan pa niini, wala kahimot isa Dios ang kadaghanan kanila. Busa gilaglag sila og nagkatag ang ilang mga lawas dito sa awaaw nga dapit. Kining tanan pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag dautan mga butang sama sa ilang gihimo og dili magsimbag Dios sama sa gibuhat sa pipila kanila og sumala sa giingon sa kasulatan, milingkod sila, nangaon, nag-inom og mitindog og nagsayaw. Dili kita makigilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila, nangamatay 23,000 sulod sa usa ka adlaw lamang. Di nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila, busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol sama Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila, gilaglag sila sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kadtong tanan nahitabo kanila, nagsilbing panig-ingnan, apan gisulak aron pasidan-an kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. So unsa ang linugdangan, consequences sa mga tawo nga naluwas na, gipili na, pero wala gihapon, mahimuot ang Diyos ilang kinabuhi, gipanglaglag. Nahimo silang nabulag sa katawhan sa Diyos. Ingon ang Ginoo, maupod ni ninyo, sampol lang to sila, pasidaan sa inyo karon nga dili magbuhat ug dili matarong atubangan ako. Ingon ang Dios, nakisgot siya ang katawan sa Ginoo nga wala makapahimuot kaniya nangawala sa iyang atubangan. Bisan nanita kadaghan nagsimba sa Dios. First, second, o third services, naka-experience sa kaluwasan, naka-experience sa bautismo sa tubig, nakasinaltik ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang pangutana, naaba kahay na anato diri nga wala mahimuot ang Dios. Munang ingon ang Biblia, pasidaan ni para ninyo karon. Di niya spare ang mga tao nga wala musunod sa pagkamatarong sa Dios. Munang gitagaan na niya aning tanan nga iya na ganing gipadalay ang bugtong anak aron maluwas ta, gitagaan na niya pamaagi unsan pakinabuhi nga tarong sa kalibutan kung musukwahi pa ta. Sama sa kuan ka ganina, gi-prophesy ka ganina. Lahi kaayo ang mahitabuon niya, mas grabe unya ang silot. So igsoon, karong mga panahon na we experience the grace of God. Sa diyang mga itagpasaylo, gipasaylo ta sa Diyos. Amen ba?
sa dihang mubalik ta bisag na daghan na kaitag mga kakulungon sa Ginoo gi-accept ta, but don't abuse the grace of God. Di na to abusaran ang grasya sa Dios, kay moabot ang panahon nga kanang grasya ha, di na musuman nato. So samtang napo ta karon atong ihid ang warning sa Ginoo. Himuon na tong kuan ba kanang panig-ingnan unsay naabot nila, dautan ilang mga panguna-una, dautan ilang kinabuhi. No, matupad sa Biblia, unbelieving sila, bagulbulan sila. Moabot og kalisod, magbagulbol. Nakadungog ra ba ang Ginoo, kabalo ang Ginoo. Unya, nagsimba ka sa Dios. Munang heed the warning of God. Aron ang imong kinabuhi unshakable, sunda ang pagtulunan sa Dios. Sunda ang kabubuton sa Dios. Himo ang imong kinabuhi, pagawas ng aning buildinga, bisag asa ka, nakapahimuot imong kinabuhi sa Dios. Amen ba mga igsoon? Bulahan ka ita, advantage ka ita sa mga tao nga wala pa makabaton sa pulong sa Ginoo, wala makabaton og personal nga relasyon sa Ginoo. O karong gabi una kung wala pa ka kabatog personal nga relasyon, sige lang kag paminaw sa pulong sa Ginoo, sige lang kag simba uban namo, but wala pa ka musulod sa another level, pakigrelasyon sa Dios. Now is the time. Pakigrelasyon niya. Himoa siyang tinuod nga Ginoog manluluwas sa imong kinabuhi. Dihang dapita ma-experience nimo ang gahom sa Dios, ang kabag-uhan sa Dios. Tungod kay sa dihang ma-experience na nimo igsoon, imo hapong mabinipisyuhan ang gisaad sa Ginoo kinabuhing walay katapusan. The last nga gusto na kong isgutan, sa privilege nga gihatag sa Dios nato, kita nga nakabaton sa mga butang espirituhanon, maura ni ang mulungtad sa walay katapusan. Maura ni ang unshakable ang mga butang espiritual. So sa diyang gidawat nimo si Jesus Lord as Savior, nahimo kang sakop sa kingdom of God. And the kingdom of God is unshakable. Di gyud na mauyog. Busa bisag unsay pangitabo nga mag-abot. Do maapektaran man atong panginabuhi, maapektaran man ang atong unsa may mga apektaran, but ligon ka sa sulod because there is God in control of everything. Ang Diyos nagakontrolar sa tanan. Kabalo ba ka unsay kaguliyang karon sa kalibutan, ang Diyos kalma ra kayo? Kabalo siya nga nang hitabo na ni karon, but God is in control. So kung naa ka sa Ginoo, do sometimes dili usay maapektaran ta emotionally, but nakabalo ta, kabalo ang Dios atong giatubang, og ang Dios makahimog pamaagi nga mahimo tang mubarog hangtod sa pagbalik niya. So kung nakabaton man ta aning unshakable kingdom, mapasalamaton ta nga namimbro ta ani. Amen. Na membro ta sa kingdom sa Ginoo. Dayon mo hatag-tag tinuod nga pagsimba sa Dios. Atong respetuan ang pagsimba sa Ginoo. Atong tingwa bitaw pag ani diri nga Lord, mo ani ko kay mo offer ko worship nimo Lord. Ang ayan yung kang simbahon. Ang ayan nga pasidunggan. Kay sa Old Testament, wala sa kabuhat ani. Kitaray na kabuhat ani sa New Testament. Ikatulo is to lay down your life. Surrender to God, imong kinabuhi, and you will have an unshakable life. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. We give you praise. We give you praise. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Wala ka nagkulang na mo, Ginoo. Suficiente ka nga Diyos. You're able ka nag-supply na mo, Ginoo. Bisan pa gani, Lord, sa kahimtang karon sa kalibutan, wala gyud ka ma-shaken, Lord. Expected na nimo. It's your timeline na, Ginoo. Salamat, Lord, nga kaming katawhan nimo, Ginoo. Gitudloan mi nimo, O Dios, how among kinabuhi pagsulod sa 2020 nga mahimong among kinabuhi do maka-experience siguro mi ani mga butang nga dili malikayan, but we are strong sa among faith diha kanimo. Ang magpabilin lamang, Lord, katong naay pulong dunay promise nimo. So thank you, Lord. I pray sa akong brothers and sisters right now nga makinabuhi, Ginoo, karong 2020. Lord, dili usikan, dili gyud, Ginoo, ipagamit sa mga wala na importante, kung dili hatag importansya ang espiritual nga kinabuhi. Enough kaayo among madunggan every Sunday, Lord. Importante ibutang namo, Ginoo, sa action among nadunggan aron ma-experience namo
kining lig-on nga kinabuhi hangtod sa pagpaabot sa imong pagbalik. Daghang salamat, Lord. Unsa man ang kahimtang sa akong maigsuon karon, Ginoo, ako silang gihalad ya kanimo. Ako silang gidedicate ya kanimo, Lord. Nga mo desisyon ang matag usa nga karon ila ang kinabuhi mahimong mapuslan ang spiritual life tubangan nimo. Sa gahom sa ngalan ni Jesus. Sa gahom sa ngalan ni Jesus. Samtang nagtindog ka igsoon, wala ko kabalo sa 2019. But 2020 is a new beginning. 2020 clear ang vision na to. Klaro na kayo unsa ginabuhat ang Dios karon. O klaro na pud kaayo nga karong tuiga taliwala sa mga kalamidad nga atong atubang tibok kalibutan. God will bless us sufficiente kayo. Tanang negosyante karong tuiga mulambo gyud ang negosyo sa ngalan ni Jesus. Mga igsoon paminaw, kauban sa distress sa kalibutan is ang pagbubo sa Ginoo sa iyang panalapi sa katawhan niya para magamit for the kingdom's purpose. So akong gi-encourage mo ang tanang nagnegosyo ng trabaho nga unsa mang klases trabaho, pag tinuod mo sa Ginoo because God will increase this year. Dako kayo ang buhaton sa Ginoo. Mga negosyante dili unlimited inyong mga resource. Unlimited ang provision sa Ginoo nato karong tuiga. Believe me igsoon because it already nag-happen na ni siya, nang hitabo na ni siya. But importante dili ta mo dwell diha. Importante atong spiritual life malig-on, makunik permi sa Ginoo. Mahimutang magiyahan sa pulong sa Ginoo. Sa desisyon nga atong buhaton giyahan ta sa pulong sa Ginoo aron musamot kalig-on atong spiritual life. So tonight maghimo tang commitment. Siguro mo himo kang commitment sa imong kinabuhi. Taken for granted lang nimo ang panagtigom last year, but karon ang Dios gustong mo kuan sa imo nga balik. Now, mahimo kang panalangin sa mga tao nga siguro una na ka, naulahi rami, but mahimo gyapon kakadasig sa uban. Siguro kay pagpangilabot sa mga bulaton sa Ginoo, but karon God mukuan sa imo nga sulod. Ayaw usik imong time. No kay God can bless you bisag naa kay kabisi sa bulaton sa Ginoo, maka-bless ang Ginoo nimo sa dagkang kaayong pamaagi. But give time to God. God must be priority sa imong kinabuhi. And let's talk to God tonight as we come to the presence of God. Sige, ihalad imong kaugalingon, imong negosyo, imong trabaho. Ihalad sa Ginoo imong kinabuhi. Unsay kakulangon nimo? Siguro nagtapol na ka sa pulong sa Ginoo. Unsay gilaay na ka maminaw, di na gani ka mubasa sa pulong sa Ginoo. But mind nyo, igsoon, bisag sige na kang kabasadakan pang pinadayag ang Diyos moabot sa imo. Presko nga pulong sa Ginoo. Just commit our life to God tonight. Dunay response ang pulong sa Ginoo para nimo. As we raise your hand to the Lord tonight, sa Lord, i-reconcile imong kaugalingon sa Ginoo. Kung dunay mga butang ginabuhat nimong dautan sa una, unbelieving karon, hibaloi ang Diyos makahimo pagpatubo sa pagtuo nga gamay nga imong nabatunan. Kung dunay mga dautang ginabuhat nimo, pangagpasaylo sa Dios biyain na. Importante ang Dios nga maoy mahimuot sa imong kinabuhi. Thank you, God. Salamat sa matag usa Ginoo nga may response tonight sa imong pulong. Salamat, Lord, walay nakulang namo nimo Ginoo. Pasindo nami kakulangon nimo. Salamat nga gi-open nimo among salabutan tonight nga makahimo mi pagbuhat sa among kaugalingon para kanimo, Lord. Thank you for the sons. I pray, Lord, naligunon pag yun minimo karong tuiga. Makabarog pag yun mi Ginoo karong tuiga hantod sa imong pagbalik. And I pray, Lord, magpadayon mi pagdinasigay sa matag usa. Mahimo ming magbanding ingon nga pamilya aron walay mawala namo kundi intact mi sa imong kingdom. Thank you for unshakable life nga imong gi-offer sa amoa nga among kinabuhion Ginoo hantod sa imong pagbalik. Thank you, God, sa tanang ay pasaylo. Salamat sa pasaylo. Tanang na ay balatian. Salamat sa healing tonight. Salamat sa reconciliation tonight. Salamat sa kakulangon nga mahimo Ginoo nga makuanan ron mahulipan
2020 sa ngalan ni Jesus. Ang wala mabuhat 2019, mabuhat 2020 in the name of Jesus. Ang wala mangilabot sa win souls and make disciples, mangilabot na karong 2020 in the name of Jesus. Salamat Lord, salamat sa imong pulong, salamat sa imong grasya, salamat sa imong presensya nga maduol namo sa tanang panahon wa nimo ihikaw imong presence. Thank you, Lord, and we give you praise for your word. In Jesus' name, ang tanan mingog, amen.